Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Ang Domingo, ang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit ng namdag sa kinabuhi. Kini mabati sa alas 12 sa udto hangtod sa alauna sa hapon o sa hangtod sa alas 10 sa gabi uban ni Reverend Charlie Eugenio ug mga kauban. Sundi ang programang mga langit ng namdag sa kinabuhi nga mohatod kahayag paghubad sa mensahe sa mga balaang pulong diha sa Biblia aron mapalawman pa nato ang pagsabot sa pagkaon sa atong kalag. Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw nining tungurag ron, amo nasab kamong pagadapito nining usa ka programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasingkasing o nagapanghinaot kaninyo nga kamong tanan karon ana sa inyong pagpahilona sa namutangan aron sa pagpatalingog nini mga kamaturan. Pag magapanghinaot kami nga nakamo sa kabaskog kapiskay sa inyong mga panglawas, amoy magamit nato sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan nga kini gitudlo ni Master diri kanamo og padensab nga among gitudlo kaninyo ang sumala lamang siyang gitudlo nga sa mga nakasulat lamang sa Biblia. Kung may basahon man nga referensya nga gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. Og nining tungura among mga mainitong pagpangamusta sa tanang mga kaigsunan labi na sa PBCM compound sa ilang malahutayong pagsunod nini og pagsuportar sa programa. Kumusta kaninyo? Og labi na sa mga chapter president sa ilang pagpatalig sa nagakalilain karon nga mga dapit. Og din usab sila nagaabaga sa mga radio station para maipapahayag kining maong programa. O sa mga kaigsunan nga nagapatayog karon diri dapit sa Calaveria, Misamis Oriental, kamusta kaninyo? Diri dapit sa Bukidnon, ya dapit sa Balingasag, o dapit sa Binitinan. Sa mga kaigsunan usab diri dapit sa Aplaya, diya sa Baybay, no? Aplaya saan Misamis Oriental. Kumusta kaniyo? Ang brother Tinoy Palapa diri sa lingating Baongon Bukidnon. Kumusta sa inyong pagsunod? Kang brother Jerry Idkila diri dapit sa Taguluan, Misamis Oriental. Kumusta kanimo, brother? Og labi na sa pagsunod kang Attorney Arnado. Kumusta kanimo, Attorney? O sa pagpahinumdom sa tanang mga membro sa PBCM nga dili nato kalimtan nga sulod sa usa ka tuig adunay atong panagkahiusa sa pagtigom, no? Pagpahinumdom lamang kini adunay Agosto 19 spiritual birthday celebration og ang Disyembre 29 og ang Marso 10. Og dili usab nato pagkalimtan ang atong mga buluhaton obligasyon binulan sa paghatag o pagtabang sa atong donasyon para sa PBCM Palace Reconstruction. O nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebangelista o ministro. Kiniusab si Brother Deb Sirisaba, mga kaigsunan, makikauban kaninyo nini atong tulumanon nga langit ng lamdag sa kinabuhi. Makikauban kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. Ako na lang dahing pagpangusta sa mga kaigsunan na ito dihang nagasudong karon sa online, mga kaigsunan na ito dihang nagmainiton gyud sa paglantaw, pagtanaw na ito diha sa YouTube, maingon mo sab diri sa Facebook sa mga nagkalanlaing dapit karon sa nasud. Hinaot nga na kamo sa may kahimtang karon ug may panglawas mga kaigsunan. Ug karon sa pagpadayon, ihatag ko pa kamo sa kauban para tong ministro o ebangelista. Kumusta kaninyo mga kaigalanong makaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. Ug ako na lang mga pagpangumusta sa tanan tong mga kaigsunan ug magpasalamat sa inyong makugingihon nga pagsuporta ning atong programa mga lakinong lamdag sa kinabuhi. Ug ni karong higida mga kaigalanong makaigsunan, ako ko among ihatag sa kauban nga ministro.
Kumusta o may pagpaminaw usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos makig-uban kaninyo nining orasa o nining higayuna. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog dinhi nining maong sibihan sa RTN Dixki o Cagayan de Oro City matag adlaw kita nga Domingo mga kaigsunan alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Live kita sa Facebook kung makita usab sa YouTube ug masudlong usab ang programa sa Parasat Cable TV sa TV5. Og dinhi usab nining maong simyahan sa RP Dixki di Dipulog mabati usab mga atong programa mga kaigsunan matag adlaw gihapon nga Domingo alas 6 kita magsugod ngadto sa alas 7 ang taknas kagabion matag adlaw Domingo live usab gihapon sa Facebook ug makita sa YouTube. Og dinhi usab sa simyahan sa RMN DR Dipulog mabati ang atong programa alas 12 ngadto sa launa ang takna sa gahaponon. Dinhi sa Cebu City sa DYLA mabati kini alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kaudtohon matag adlaw Domingo. Dinhi usab sa Toledo City sa DYHR Shine Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon. Og dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR radyo natin alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kaudtohon. Dinhi sa Surigao City sa Rail Radio alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kaudtohon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kabuntagon ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion matag adlaw Domingo. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Pawi Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Arimin Diximbi Malaybalay City alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Og mabati usab dinhi nining maong isibihan nila sa FM station dinhi sa Valencia City sa maoro gyapon nga oras. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kapunon. Dinhi sa Pagadian City sa Arimin Dixpiar alauna ngadto sa launa media ang takna sa kapunon. Dinhi sa Calamba Misamis Occidental sa DXM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon. O dinhi usab sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab dinhi sa Dixario Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Kabusis Pawi Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion matag adlaw Domingo. Dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Kumusta sa mga PBC Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Hingoog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlaw Domingo. Tanan ang programa sa PBC madunay 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Diatong gusto magpadangat sa pangutana i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Og ang mga pagpangamusta sa mga kaigsunan nga nagasudong kanamo via Facebook Live from United States of America ni Sister TC Kulihat og ni Lily Kulihat Peterson from Blackport, New York. Ni Sister Rachel Barbosa sa Maramos Graham gikan sa Oklahoma, United States of America. Ug usab gikan sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America. Ni Juanito and Justina Makiton Hermias family, ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charmenia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemos Nikki Hermias, nagasudong sila kanato or kanamo via Facebook Live from United States of America. Atong igsoon ang Bruce Verano and family o atong igsoon usab Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos nagasudong usab sa ato ang programa. Tanan karon nga nagapaminaw og nagasudong kalakip na kamo sa among mga gipanambayan. O karon sa paghisgot sa tema balik ko kamo kang Reverend Charles. Mga mahal namong tigpaminaw labi na sa mga kaigsunan sa sulod sa pagtulon ng PBC. Ang atong paghisgutan karon Brad Ronnie, ang may tungod sa katuyuan sa Dios nga gusto sa Dios nga adunay pagtubag sa mga buang. Sumala sa nakasulat sa Biblia nga
mo'y katuyuan sa Dios nga mo'y buhaton sa iyang katawhan. Sa ato pa, doon na di ay sa Biblia nagiskot og mga tao nga buang. Pero kining mga tao nga buang, dili kini mga tao nga tua dadon sa mental hospital, Brad Ronnie. Ang gipasabot nga buang kanang pisikal lugar nga kahimtang. Kay normal sa usa ka nalisuan sa panimot nga magyaw-yaw na siya alangan magtumpangan nimo na. Pero pasagdan ta lang ang Biblia nga maoy muhatag sa pagpatin-aw nga adunay pagtubag gayud sa mga buang nga kinanglan sa Dios, gikinanglan niya nga ang iyang mga tao tubagon katong mga tao nga buang. Og hay nang priba nini Brad Deber nga nakasulat gyud sa Biblia nga adunay mga buang busa kinanglan nga sila tubagon. Okay ra batong pagbasahon dinhi sa Proverbio kapitulo 26 bersikulo 5 nagaingon, tubaga ang usa ka buang sumala sa iyang binuang, tingali unya siya mahimong manggialamon sa iyang kaugalingong paghuna-huna. Busa klaro Brad Ronnie sa gibasa ni Brad Deber nga tubaga ang usa ka buang sumala sa iyang binuang. Mao di nga nahimo siyang buang kay nagbuhat di siyang binuang. Ang purpose sa Dios nga tingali unya siya mahimong manggialamon siyang kaugalingong panghuna-huna. Pero kining pagtubag sa usa ka buang kumo siya nagbuhat og binuang, Brad Ronnie. Kining iya bang kabuang tugbangan pud og sistema sama siyang kinabuang, Brad Ronnie, sumala sa Biblia? Ang tubag niya na Reverend nga dili kay kung imong tugbangan sa pagtubag sama sa iyang binuang mahasama ka kaniya nga sa usapod ka buang. Ang gibasa sa kaubang ministro rin mao man ang versikulo 5 sa kapitulo 26 sa Proverbio. Paibabaw lang nako ang pagbasa sa versikulo 4 para makuha nato ang tubag nga kung mutubag man ta dili sama sa binuang nga gihimo sa tao nga nagahimo sa binuang. Niya gingon sa pagbayag sa Biblia, ayaw gayud pagtubaga ang usa ka buang sumala sa iyang binuang, tingali unya ikaw mahasama usab kaniya. Sa ato pa formalidad ang pagtubag ni Brad no? Sa mga tao nga buang nga gusto sa Dios nga ipatubag tungod anang iyang binuang. Dili di kay kung siya nagbinuang unya buhaton pud nato sistema sama siyang kinabuang. Pero sa Biblia, Brad Rene, saon sa ba giila sa Biblia, giila sa Dios nga tubagon kanang mga taong buang? Diin ba sila nahimong nabuang, Brad Rene? Sa balahang kasulatan, Reverend, kung magsukuhay na ang usa ka tawo siyang mga abel, gitawag nga nag-usa ka buang sa balahang kasulatan. Dinhi sa Proverbio kapitulo 19 bersikulo 1 ang gingon, mayo pa ang kabus nga magalakat diya siyang gingon, pagkahingpit sa kasing-kasing kay kaniya nga sukuhay siyang mga ngabel ug mao'y usa ka buang. Naklaro na mga kaigsunan, pagka magsukway di ang tao sa iyang mga ngabel, dili na lugar makapasibo ba? Gitawag siya buang. Busa kay gitawag man siya buang, nagbuhat og binuang, ug ikaw iya kang kabuangan na binuangan kaniya. Gusto sa Dios nga iyang ipatubag na. Pero ang pagtubag, dili tugbangan nimo ang sistema iyang kinabuang. Sa ato pa formalidad ang pagtubag niya na. O magsukway ka, wala may lain ang giya sa Biblia para dili ta magsukwahi. Usa sa mga punto, Brad Ronnie, basahon ko lang, nga gidili gyud di ay nga dili ka musubay nini kay magsukway ka na nini, mahimo ka di ay buang sama sa isgot ni apostol nga si Pablo, tao man ni sa Dios. Dili sa Episo kapitulo 5 bersikulo 4 nagingon, ayaw ninyo gawia ang kalawayan o ang sulting binuang o ang mahilas nga katistis, mga butang kini nga dili angay o dili himuahino ninyo ang pagpasalamat. Usa-usa ka butang nga kinanglan nga musubay ka, dili ka daw ipagbuhat
nga gawion nimo ang imong kauban sa kalawayan sa liyang pagkasulti pa nga magbuhat ka og binastos, sulti lugar nga binuang, bisan pagani nga mahilas nga katistis. Tiyaw-tiyaw rato, pero sa Biblia gingon bisan ng katistis pero hilas, mga butang kini nga dili angay, matod pa sa nakasulat sa Biblia. Karon, kinsa ba ang usa sa mga tao nga angay natong himuan sa pagtubag? Usa sa pastor sa SDA kon Seventh-day Adventist. Kung sa Espanyol pa, Iglesia Adventista del Sétimo Día, nga mutubag sa pangalan nga nagbandilyo, si Mr. Bandilyo. Nga nanukad dinhi sa DXDR sa Dipolog City. Kanhi, DXDR. Pero karon din na usam nining mga itong gisibiyahan sa... DXKD. RPN, DXKD. Maugyapon nga oras sa kaniadto sa DXDR, no? RMN. O karon sa DXKD sa gabi, adlaw Domingo, alas 7 ngadto alas 8 sa kagabion bad Ronnie. Usa sa mga doktrina nato dili niya gustuan dapit sa atong magtutudlo kay lagi nagminyo daw, baladlunganon kuno na baday kuno Dios nga magminyo mo na iyang bot pasabot kay og maupa di niya supakon. Karon atong ipakita nga sa Biblia gidili ang paghimog kalawayan og mga pagtistis gani, bisag tistis lang gani nga sistema sa pagkalaway. Unya ang Biblia nagingon nga kung buang gani na nagsukway siya sa ang mga ngabel kay wa na mosubay, gitawag og buang, ipatubag daw kuno na sa sugo pa sa Dios sa iyang mga katawan. Karon unsa ba ang usa sa gisulti kinibang pastor sa Seventh-day Adventist Bradron? May gibuhian ba siya nga pagbinastos Bradron? Aduna Riberin, o gatong paminaon, kadaghan naman ato ni gibalik-balik, pero ato ning tagaan pagtagad ning mga gibuhian nga mga istorya ni Pastor Bandilyo, Pastor Sabadista, mahitungod aning pagbuhi niya gistoryang binastos. Ato lang i-flash engineer, sa di pa nato ipa-play ang iyang video clip, ang katulas ang iyang hulagway, kay matod pa niya, special manggid kuno kayo siya kung natong ibutang sa screen ang iyang naong. Okay, hinawayon man ni siya, para makita po ang iyang kagwapuhon. Ikaduha ba po ang mga Bradron? Ikaduha po, haron gid mahibalo sila, nga kanang dagwaya nga atong gi-flash sa screen, mao gid po ang namulong nining atong ipabati. Niya, palihog lang engineer, no? Kaya akong ipa-play ang iyang hulagway, ipa-play ang iyang tingog ni ibutang sa screen ang iyang hulagway niya. Itong paminawan ang tingog ni Mr. Pastor Bandilyo nga nagbandilyo. Yan Charlito, Eugenio, Charlito, ni-honor ka ni Tomas Hiring yung ikasabog siya pa, o resulta ka sa pag-kapag hakihilawas. Atong balikan ha. Kasi na matuod mo nalag na, unya. Okay, kadali. Kay giplastar pa po sa technician ang atong abtikon nga engineer ang hulagway ni Pastor Bandilyo. Atong balikan Reverend para nga madunggan nila gyud ang iyang gibuhat nga mga pagbinastos niya. Okay. Yan Charlito, Eugenio, Charlito, ni-honor ka ni mo nga ikaw ba kuno, resulta ba kuno sa pag-umol gikan sa abog sa yuta o resulta ko kuno sa pakighilawas nga nigamit og terminong jerje? Niya, makita ba engineer ang pictures ni Bandilyo? Atong Bradron, atong balikan. Tanawa pod ninyo ang hinawayon. Nya, mao lagi ni atong gingon Reverend nga ganahan siya special kuno kayo siya nato kaya atong ibutang gid ang iyang hulagway sa screen. Matod pa niya nganong dili kuno nato ibutang ang iyang kauban. Nganong ibutang man namo ang imong kauban nga ang topiko, ang sentro man nga nagsulti nini. Ngano ba ang imong kauban mo'y sulti nini mabutanga? Suma ba siya imong ipasultihan na aron request ka aron ma-appeal siya butang? Atong i-flash ang hulagway kung iyang ipasulti ang kauban sama sa iyang gibuhian nga pagpamulong. Atong paminawon pagbalik ang iyang tingog. Yan Charlito, Eugenio, Charlito, ni-honor ka ni
mura bitaw siya kay bastusan lagi jer o sa pagkigilawas o di na may lugar tong pagkigilawas way supak anang pulo nga pakigilawas kay na mas Biblia pero mo gamit gani kag the word jer bendilyo wala sa Biblia wala sa Biblia ang imong litukon ang Biblia ningon usa ka kabuang busa kinahanglan ka nga tubagon kay nagsukwahi ka na sa imong mga ngabil dili buang ang among isgutan nga dadon sa mental hospital nakaron ang ato namang susihon mga mahal namong tigpaminaw makigsunan sa mga milabay ding Domingo no nanagang si Mr. Bendilyo sa iyang pagbandilyo sa kahanginan nga naa siya gigamit o gibasa nga sitas to probe nga para ba ma-justify ang iyang kabastusan atong ipabati ang iyang mga pagpamulong og tan-awa ang iyang dagway din siya mismo nini ang namulong. Okay, engineer, gadong video clip na mo atong ipabati sa pamahayag ni atong ipakita Pastor Bendilyo kay nidepensa siya sa among gipabati nga namulong siya binastos niya atong paminawan. Isa si Bendilyo bastos din na naniyon ko na kana ang Dios kinahanglan mo ang Dios mo buhat og tayo dili para pakigilawas pero kumo ang si kana si Reverend Charlie o sa mana giagi po nagpakigilawas o giagi po na omol o matay pa na kuan ko no kanang nilito ko no ko katong kuan na ka ato ba terminos mga binatanon pakigilawas gani naman sa Biblia nya ang Biblia di ay wala pag-ingon nga magsulti og medyo dili maayong paminawon di na tinuod Ezekiel 16:25 basa nagtukod ka sa imong hataas nga dapit sa tagsa kauluhan sa dalan ug ang imong katahom gihimo og mga dalumtanan ug gibilangkad mo ang imong mga tiil sa tagsa sa miagi diha ug gipadaghan mo ang imong pagkigilawas. Unsa ba ang bilangkad? Namas Biblia ay nagtuog Biblia kay may bilangkad pagka makalilisan ng mga tawanan si Bendilyo ang mga si Charlie sa inumol asa ba nag-iumol sa tek-tek iya po gato mo na wala sa Biblia na pag sure mo pagtuon mo ningon dahil sila na naon sa mga po ning bayana ning tawanan o dara Ezekiel 23 versikulo 3 basaha ug sila nakigilawas dito sa Ehipto. Sila nakipaghilawas sa panahon sa ilang pagkabatanon dito gipamislit ang ilang mga suso ug dito gikumos ang dughan sa ilang pagkaulay. Unsa man na? Di na po tamo ayon to ni Ezekiel kay si Ezekiel nagsultig bilangkad. Gisulti po si propeta Ezekiel gipamislit ang suso. Dahil si Bendilyo bastos. Okay. Bastos din na. Naniyon ko na kana atong nadungog nga gi-justify niya Brandon nga dili dayto bastos. Kay ang rason niya nga naman kuno sa Ezekiel 16:25. Palit pagbasa Brad Dever ang Ezekiel balikan ta ang 16:25. Okay ray batong pagbasa nagaingon nagtukod ka sa imong hataas nga dapit sa tagsa-tagsa kauluhan sa dalan ug ang imong katahom gihimo mo nga dulumtanan ug gibilangkad mo ang imong mga tiil sa tagsa-tagsa nga miagi diha ug gipadaghan mo ang imong pagpakighilawas. Unya si Ezekiel kuno di na di ay kibalitaw sa Dios kay nilitok man siya medyo bastos kuno mga mahal namong tigpaminaw kay kana kunong gibilangkad mga mahal nga kaigsunan kung doon na mo'y Biblia gitabangan ang mga Bible scholar sa pagsulat sa Cebuano kung imong basahon ang 16:25 sa 16:1 na diha ang uluhan nag-ingon usa kini ka
pasumbingay nga gingon ang pagkamahilawason sa Jerusalem. Ang Jerusalem mo'y panag-ingan sa paghatag ni Ezekiel sa pasumbingay nga nagbilangkad. Pero ang gisgutan nato nga punto, the word nga dili magsukway sa mga ngabil, naa ang pakigilawas. Ang the word nga jerjer naa sa Biblia, Mitchell Bendelio. Kana tubaga Bendelio, kanang gibuya nimong termino naa ba sa Biblia? Unya, gibasa pod niya ang 23:3 sa Ezekiel, na si Ezekiel kuno. Bastusan ako no, ana, ingon din siya pagtuon. Niguro gid siya ba nga ipagtuon atong tan-aw ning iyang mga natunan. Balag pagbasa kini 23:3, tinuod man gyud ni hinuon nga naay mabasa, pero iyang gigamit ni para nga mo sugot lugar ta atong iyang gitermino ba nga jerjer, dali din siya bakwi kay matud pa niya binatan-on man kuno ni di na gani siya hapit mo litok na drone. Siya do na magutay gipamulong nga kanang kuan wa na niya balika. Kay nganong di man nimo balikon nga maayo magkana, di magkana bastos. Kanang gitawag nimo binatan-on. Ngano? Nauwaw ka kay ikaw ramay nagkuan nga kinuon kita ato pa si mong sulti na lagi naan na maginuon ta sa tiguang na kay gani og manudlay ta di na kayo makuan nato atong bukay na upaw na kita imo manggiang ko na pero taliwala niya na guwapo gyapon ka sa imong mga pagpamatuod kay manaway kung kagpangit nakita na to. Imo nang giingon nga di na gyud hinuon pod og magsudlay-sudlay og ana lugar og unsay sudlayon diha sa imong buhok. Di na gyud lugar kaayo maplastar nga makita pa lugar ang sudlay nga napuno sa buhok inig sudlay nimo. Pero kay nahadlok ka lugar nga di na ka mulitok og binatan-on lugar nga termino kay matod pa nimo kini niang di man ka na bastos kanang nahadlok na mga pag-utro atong litok. May atong basahon ang iyang saligan brother ni sumala sa 23:3 sa Ezekiel. Anya Reverend dinhi sa Ezekiel kapitulo 23 bersikulo 3, og sila naghihilawas didto sa Ehipto, sila naghihilawas sa panahon sa ilang pagkabatan-on, didto gipamislit ang ilang mga suso og didto gikumos ang dughan sa ilang pagkaulay. Mao ni ang iyang gigamit para i-justify nga dili gyud siya nagbastos kay parehas ang iyang gibuhat ni Ezekiel Badrone. Pero wa ba mo mahibalo mga mahal lamong tigpaminaw nga kini dili pud na kung nilitok siya na usa ka na kapasumbingay nagyapon sa 23 nga uluhan gihatagan ta sa mga scholar sa Biblia sa Cebuano para madali lugar masabot gitabang na unsay giingon dinhi ang sambingay ni Ahula ug ni Aholiba gisambingay nga ang sama lugar nga ang ilang suso gikumos-kumos ang ilang suso dito gikumos ang dughan sa ilang pagkaulay lugar ang ilang paghilawas dito sa ito sila nakighilawas sa panahon sa ilang pagkabatan-on. Usa ka na ka pasumbingay ni Ezekiel nga iyang gibuhat pero walay mabasa dinhi granting nga binastos dinhi. Walay mabasa diri sama sa imong gilitok nga ikaw Charlie. Resulta kas pag-umol sa pakighilawas. May question na kay biblical man na pero inka kay og di pa og maayo pa to imo ganing gidalig bakwi pakighilawas kambiyadan ka primera ni largo din ka sa kuan ba kwarta wa na mag-agi bitaw og kuan reglamento nga karon ang pangutana kay imo mang gi-justify nga dili diay na binastos sa ilang basahon aduna bay butang nga gidili gyud mabugat nga gitunggon ni Elena Goldwhite Bradron aduna rin nga gidili gyud nga kung magsulat gani sila mga basahon gidili gyud og pag litok og
o pagsulat og mga pulo nga binastos kay kung basahon pa ni si Mitchell Bendilio unsay may tabo niya brother og basahon pa ni siya ay palao ni siya kay pawa na Bendilio asang prueba og unsang matangas pagpala kamo na maigo de unsang matangas pagpala para wa na Bendilio na libro nila Reverendo nga naguluhan mga hitabo sa katapusang panahon Bailin Goldwhite ani ko mubasa sa pahina 75 mga punto lang ang gipahayag din ni Eileen Goldwhite pero sa bag-o brother kay naman sa bag-o no kining mga hitabo sa katapusang panahon tungod kay doon na sila additional reason bagong gula kana bagong gula kanang imong gibasa ari na mabasa sa pahina 98 okay pero ang imong pagbasahan brother kining daan nila nga gula sa pahina 75 okay basahon ako rin mao ni ang awhag sa imong agalo na nga si Eileen Goldwhite nga mo'y magtutukod sa SDA or Seventh-day Adventist Church. Yapon man na niya. Mao ni ang kinini ang daan. Mong daan. Mga punto lang atong basahon og inyong paminawan. Gingon dinhi. Dili kita mogamit og bastos og makapasakit nga mga pamahayag. Dili kini tugutan sa atong mga balasahon. Kung magamit kun og termino nga rin nga bastos og makapasakit nga mga pamahayag, dili daw tugutan gina sa mga balasahon. Palaon kini sila tanan gikan sa matag sinulat. So hugot nga mga pag-awag og instruksyon ni Eileen Goldwhite ngadto sa mga sabadista. Unya ang pahayag nga dili mogamit og bastos og makapasakit nga mga pamahayag nga atong nadunggan si Mitchell Bendilio nga nagamit sa termino matod pa ni Reverend binatan-on nga termino sa pagkigilawas katong pong jer karon wa na niya usbagay wa na nya didepensa siya nagamit og mga tekstos Biblia para nga yang pamatud-an nga yang gibuhian nga istorya dili bastos karon kay naman sa inyong basahon ni Bendilio unya gi-justify man nimo nga dili bastos pangutana unsa man di ay pulong nga binastos ang gidili ni Eileen Goldwhite Ili na white, ili na puti. Tubaga. Tubaga na. Unsa nga pulong nga binastos niya ay ang gidili kay di man kadi ay bastos tong gigamit nimong terminong binatan-on. Aber. Ay pitok-pitok si mong mata kay mao man nagamit nimong termino ibalit ng namo nimo. Mangit kadaghan naman nato dunay atong mga question badron pero ngita siya galibay ba? Okay galib yon. Wala kay ta makapamati kay di man gud nato na kuan gyud nga isintro gyud diha kay dunay atong giatinan nga debate para ba iya bang hulugon nga ay mao di ay nga nangita lang pud sa rason kay og nakuan pa to bayan unta tunyag nakapamati pa karon mo tay gi-question ni Brother Ronnie unsa man diang binastusa o pagkabastusa ang giingon ni Eileen Goldwhite nga dili gamito ninyo mga sabadista. Lito ka kuno nga mao ni ang gusto ni Eileen Goldwhite nga may tabo. Og unsa pon mga pulonga nga dili makapasakit sa imong isig katao nga dili ninyo buhaton kay nibuhi ra ba kag istorya nga matud pa nimo among magtutudlo among giasin ug among gibulat. Usa ra ba na kapag pamulo nga makapasakit sa diri namo? Nakaron unsa day na kanang dili makapasakit kay di man day na sakit. Tanawa ha, tubaga na Bendilio. Basig mo ingon siya brethren sa iyang tubag. Ang giingon dia, basahon man, di magkubasahon. Na kung di ili ka basahon, ang gibasa nato sa episode ganina, Kapitulo 5, versikulo 4, nilaga pa ka. Kung basahon nato sa Bibliang Katoliko, maayong balita Biblia, ang episode Kapitulo 5, versikulo 4 unsa ang nakapahayag na giunsa pagsugilo dinhi nag-ingon diri ayaw kamo paggamit sa mga pulong nga malaway binuang og mahugong tiyaw hinuno angay kamo magpasalamat sa Dios ayaw do kamo paggamit sa mga pulong nga malaway di kung muingon ka basahon man to namo gidid-an pagsulat ay di man ko basahon mo lagi nag-ingon ni Brother Ronnie basahon pa ka wa nay Bendilio wala na iris na iris di board og tuang sa blackboard na sulat og unsay gisulat pinagi sa pisara o sa chalk wa nay mabasa dito og ikaw pa gisulat sa blackboard wa na og sinulat pa ka sa libro wa na giiris onya og mulikay ka pagbasa sa Biblia wala itugot onya justify nimo nang imong kabastusan na karon muna mga mahal namong tigpaminaw nya karon ato pagyud nga nganong mapamatud-an nato nga
balido ang question nga gibuhian ni Brad Ronnie nga unsa man yung basahona, unsa man yung bastosa ng mga pulo nga nasa inyong basahon nga gidid-an gyud ni Ellen Goldwhite nga di gani ka mutuo nga propeta sa tanang mga pastor. Ikaw ray matod pabitaw sa among nadunggan niya, masukor ba kag ignog kulukoy kay kami labong kulukay sa kulukoy man din as bindilyo no ang ilang mga pastor nag-ingon nga propeta si Ellen Goldwhite bisan pag wa siya mo angkon unya kay naanay may basaw dito na magbase unya siya di ay nasa to pa kulukoy unya karon nganong bugat ang gibuhian nga question ni Brad Ronnie tungod kay kining bag-o ninyo ni kini ba kining mga itabo sa katapusang panahon. Kung atong basahon ang pahina 6 nagisgot diri unsa ang nakapahayag diri sa pahina 6 sa maong basahon ni sa mga hitabo sa katapusang panahon ni Ellen Goldwhite ingon nini nga itugon alang sa bumabasa ang mga Adventista nagatuo nga sila pinasahi nga gitawag sa Dios sa pagmantala sa maayong balita sa duol nga pag-abot ni Kristo ngadto sa naglibog og himalatyon nga kalibutan. Pinasahi day kuno ning mga Adventista ikaw Bindilyo pinasahi lugar o nasakop ani sa Dios pinasahi mo kay ang inyo ang pagmantala sa mga balita labi na sa duol nga pag-anhin ni Kristo. Pero asa ninyo mo balita, asa mo balita ngadto sa naglibog og himalatyon nga kalibutan. Sa ato pa dili dapat nga ikaw mo maglibog. Dagko nga mga paningkamot nagsulat si Ellen Goldwhite ang kinahanglan buhaton sa pagpaamgon ini nga suhito ngadto sa mga tao. Close parenthesis. Fundamentals of Christian Education, page 336. Sa iyang libro nga The Great Controversy Between Christ and Satan, iyang gilagda ang usa ka mabulukon og makalilisang nga hitabo sa umalabot. Mo man yo, mga hitabo sa katapusang panahon. Unsay giingon? Usa ka giingon, iyang gilagda ni Ellen Goldwhite tugar ang usa ka mabulukon og makalilisang nga mga hitabo sa umalabot. Walay laing libro nga ikatandi ni ini. Ha? Walay lain. Sa ito pa di makumparahan. Puriso, valid reason, balido nga rason ni Brad Ronnie, unsa Bindilyo ang gidili nga binastos nga gitugod ni Ellen Goldwhite nga kini nga libro wala di ikatandi ni ini. Sa ito pa kay tugon nakatugon ini bililhon nga tumanon sa usa ka pastor sama nimo nga nagbandilyo sa imong pagkabindilyo. Beto ba kana? Unya karon suko man siya Berdron nga atong gigamitan nga nakadungog ta nga giignan siya sa atong mga nadunggan nga mga higala pod nga kulukoy man dinis bindilyo. Bisa pag kami pa moingon. Nganong di na mister gani Berdron no gamit nga itas lain pero sa kita lang kay kapribahan man nato anong tawgon nato siya kulukoy. Nganong dili ka matawag og kulukoy? Yo. Atong pamatud-an ang iyahang mga gisgutan nga parte sa gitawag og lapida nganong dili ka mahimong kulukoy lugar ni ining mga pamagiha na atong tan-awon Bradron ang sistema kun kay nakita naman nato ang mga pagtubag nato sa iyang i-justify o i-justify niya nga dili gyud siya bastos lugar. Na niya atong ipabati engineer ang may tungod sa matud pa niya nga sa panahon sa Biblia wala pa ang lapida. Unya matud pa niya dili maayo ang lapida. Matingata nga nanaway siya nga dili maayo pero sa nakita nato sa kasaysayan Badron sa ilang gitawag og website dito giplastar nga naa di ay pagkamatay ni Ellen Goldwhite
ug kang James White ngayang bana gibutangan madig monumento unya diya sa monumento naapod ang lapida Diya sa ilang lubong. diha sa ilang lubong. Kaya ang puntor bang gibuhian ni Rib, kana kunong lubong nga nay lapida, dili mao. Oh, dili mao. Unya sa panahon pud kuno sa panahon sa Biblia, wala kunoy lapida. Oh, niya ingon ra ba siya ganina, pagtuon mo. Pagtuon kuno ta. Nakaron atong ipabati engineer. Okay, engineer, plaster tong tingog niya kay atong ibalik ning iyang gipamahayag. Aron nga ang mga naminaw kung nibuhi man mig pulong kulokoy, makatarunganon mi nganong nibuhi mig o gitawag kanamo bindilyong kulokoy. Unya bubalos ra ba ka nga kami kulokoy? Ani atong ipabati. As lang ko hakon, ang patay ilubong doon na bay lapida o timailhan nga mauna siya. O walay lapida o yun ko nimo nga dili na mo maghandom sa inyong patay, pero naay lapida timaan nga siya napilde ka sa inyong kakabildo sa PBCM sa pulang ko ni Pastor. Salamat. Okay. Sa Biblia, gani ang lubong ni Moises wa gyud na kaipalgi hangtod karon, wa gyud na dumdumi ba. Nagpasabot nga sa panahon sa Biblia walay mga lapida. O na. Di man kakabasa nga sa Biblia importanteng lapida. Naay mga kuan nga gihimo ang monumento. Pero di lahi man ang lapida god. No? Kon imong hatagan pagtagad ug munay imong basihanan makalingaw na nga imong prinsipyo. No? Kay kung imong tan-awon dili man biblika, dili man ingong doktrina sa Biblia nga sa diha gud nga ilubong mamatay ang tao, kinahanglan gyud butangan gud siya lapida. Dili man na mao. No, dili na mao igsoon. Okay. Klaro kayo. Pastor, as lang ko hakon, ang patay kanang gisgutan niya nga butangan gani kuno og lapida Ang lubong, dili na mao. Sa to pa sayok. Oh, sayop. Kay matod pa niya dili man kuno na doktrina. Unya atong nabati nga sa panahon sa Biblia wala gyud kuno ng lapida. Mao man ang among gikatingad-an nga dili man day na mao. Ikaw ray nakaybaw. Kinsa may nagbutang adto bendilyo, ikaw may dako adto kay og dako pa adto di ay nimo pabutangan tong lapida ni Ellen G. White brother o kang James White. Tinood ka na, muna nga uwaw kayo nga ikaw sa kapastor, unya ang lubong sa imong agalon, gibutag lapida, unya ningon ka kanang lubong nga lapida dili mao. Oh, dili na mao. Oh, sayop na. Unya pag ingon niya nga sa panahon sa Biblia wala kunoy pulong nga wala kuno ng lapida. Mao nga nibasa mi og New World Translation, pero sa Biblia gitawag na ang bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Niini nga Biblia mabasa ang the word nga lapida. Palihog brad Deber nga para mapamatud-an nato nga igo lang ta nagtubag nga sa panahon kuno sa Biblia wala kuno ng lapida. Biblia man Okay. Aber ogwa ba? Atong pagabasahon Reb dinhi sa ikaduhang hari kapitulo 23 bersikulo 17 ni New World Translation nagaingon, unya siya miingon, unsa kanang lapida nga akong nakita ni ana mga tao sa syudad miingon kaniya, mao kana ang lubnganan sa tao sa matuod nga Dios nga gikan sa Huda ug nagmantala niining mga butanga nga imong gibuhat batok sa lara ni Bethel. Nabasa ang the word nga lapida? Oo, Reb, nabasa Reb. Nakaron ang iyang rason dayon niini nga unsa dayon ang sunod niya nga gibuhat tungod kay nabasa man sa ang bag-ong hubad, ang bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Iyang ipakita nga kini daw kasulatan daghan kuno nagsayop labi na kay nasudlan kuno na ay pulong diha nga gitawag og istaka. Iyan yung gisaway ni, pero
Kung nagsunod mo, kung magwali gani na siya ikapulo nga muhatag ang tao kay ug di muhatag diya sa Seventh-day Adventist ikapulo, 10% ba sa abot sa inyong pagtrabaho. Magkutoy ang tiyan aning tawana kay ang iyang gisaligan di man kabalo manarbaho. Di man parehas sa mga ministro sa PBCM nga nagtrabaho, nagwali, pero dili sila niwali tungod kay gibayran sila bisag 5 sentimos. Why sohol ang mga ministro sa PBCM? Busa dili nga nagsulti tungod kay dunay sohol. Unsa day yang gibuhat nga sagang gisaway niya ang New World Translation kung sa English pa, pero sa Cebuano ang bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Atong ipabati, engineer, ang iyang mga gilitok nga pamahayan. Usa din nato mangita ta og laing version kung di niya gustuan man og galing ni. Kay nasupalpal naman ang iyang kalaki. Kay sa panahon sa Biblia, wa man kunoy the word, wa man kunoy lapida. Kay dili lagi po na maayo. Okay, atong patalinghugan. Ang ga-print ani gyud ang watchtower. Mao bitaw na nga kini nga Biblia mga kaigsuonan, daghan kaayo nga sayop sama sa cross, istaka man na dire. Atong himuon, atong basahon. Onya, og muto sila ani, di ilang tuhan nga istaka na po ng cross, di na po sila muto og cross. Onya, ang lapida mga kaigsuonan, English word mana. Onya, ang lapida mga kaigsuonan, English word mana. Kada bitaw makakita kag lapida maker. Muna nga sayop gyud ang ibutang ng in-English sa Bisaya, ibutang ng in-English sa Bisaya. Onya, ang lapida mga kaigsuonan, English word mana. Kada bitaw makakita kag lapida maker. Muna nga sayop gyud ang ibutang ng in-English sa Bisaya, printed na. Okay. Ang print anig. Okay, no? Sayop. Nakita nato nga kini po kunong the word ga lapida maker di ka kulokoy bindilyo matod pa nila. O gusto ka kami mingon, o sige kulokoy ka. Tuprob. Ingon ka nga kining matod pa nimo, kini nga Biblia sa mga Jehovah's Witnesses. Dili ni maayo kay daghan og sayop. Pero ikaw gusto asa imong gustuan dire. Gusto. Ang among paggamit ani ang the word nga lapida kay nimo ka sa panahon sa Biblia wala ang lapida. Di gibasa na mo, lagi. Pero unsay mo sagang? Dili maayo ni nga Biblia kay daghang sayop. Kay matod pa nimo kanang lapida. English na, gibalik-balik nato kay aron mapokus sa mga kaisipan sa mga nagsunod sa atong programa, brother. Kini mo dakong kataw-anan nimo. Luoy kay ka, matod pa nimo. Luoy kayo mo. Luoy kayo. Ikaw mo'y angay kaluyan. Kay matod pa niya, ang lapida di ay maod ang sayop, kay English word man di ay ning lapida, naman diri sa Cebuano. Unya, di conclusion siya, kanang English, dili mayong isagol sa Bisaya. O Cebuano. O sa Cebuano, matod pa niya. Sa ato pa, mauto nga dili di siya mutuon ini. Kay sama kuno sa nakakita ni siyang lapida maker ba do? Unsay iyang gingon sa lapida maker? Nakita? English gid kuno ng lapida kay sama gud kuno makikita makabasa ta lapida maker. O English man kuno na. The conclusion siya nga kanang lapida English word na para niya kay di man lagi maayo kuno isagol ang English ug ang Cebuano. Diin man nasagol ang lapida nga English ba do? Sa Biblia nga atong gibasa nga bagkong kalibutang hubad sa balaang kasulatan kay nag-mention maglapida. Onya ang question Bindilyo, ikaw rin nakakita anang lapida maker? Pagpabuyag oy. Dong. Ug dudungon man ka no. Binatan-on ba? Pag tinarong aron dili ka manganlan sa nilang kulukoy. Kun kami bay mungani mo di ka mahimong kulukoy. Diha pa lang daan sa pag-ingon ni Reverend nga ang lubong dili maibot lapida kulukoy na siya. Naman tungod kay ang lubong ni Eileen Gold Dwight nga imong agalon dunay lapida. Nakaron. Ay pag kinulukoy oy. Nakaron. Atong tugutan ba doon di siya mauyon ani kay sayop ning lapida kay English lagi. Na
lain pa ang pagpamatuod sa Biblia nga ang lapida sa panahon sa Biblia naa na bradron pero di lang niya kasabtan. Okay, kanang lapida gibasa sa New World Translation ug dito na sa Biblia nila Reverend nga 70 Adventist Holy Bible monumento man pero matod pa na yan gilahi ang monumento lahing lapida. Pero ang ato basta Biblia magisgot bradron, ang lapida ug ang monumento maura. Tuko bradron okay. Kita mga lagkulukoy. Yeah, natin Biblia Reverend gitawag og easy to understand Bible. Kung makalugar ka or mapabor nimo di engineer palihog plus nga makita sa screen ang the easy to understand Bible. Ato sang ipatagad-tagad bradron no para makita gyud ang usa ka Biblia nga ang image easy English Bible no nga. Read ang cover ani. Nya sa dili pa nako basahon katong ningon sa Reverend nga dili maayo isagol ang Cebuanos English. Ikaw Bendilio, nagpakita ka na daan sa imong dili pagkamaayo, sa imong pagkasayop nga naman. Nagsagol man ka sa imong pudilungan na kay mamulong kag English, mamulong pag kag Cebuano. Kanang mingon kag actually mga higala o nagsagol na ang Cebuano kag English, di man ka na maayo nga isagol. O inaani mo makita ang dili pagka maayo. Mo nang ingon mig kulukoy kang dako. Ang rason gyapon bradron. Siya dili man ko basahon, di man ko Biblia. Kalikay lugar pero niya. Kaya mo ni ang gitawag bradron no, easy to understand Bible. Yeah, basahon nako. Hard to understand Bible. Okay. Easy good sayon ra sa pagsabot nga bala ang kasulatan. Basahon ako ang 2 Kings chapter 23 verse 17. Ang giingon dinhi sa maong hubag nga Biblia. What is that headstone I see over there? And the men of the town said to him, it is the resting place of the man of God who came from Judah and give word of all these things which you have done to the altar of Bethel. Ang gigamit nga termino, headstone. Sa bagong kalibotang hubad sa balang kasulatan, lapida. Sa Cebuano nga ilang Biblia rin nga 70 Adventist Holy Bible, monumento. Ang gihatag din sa easy to understand Bible, headstone. O basahon na to, ang definition sa headstone, sa referensyang dili kasupag sa Biblia, ang Merriam-Webster Dictionary, kanang headstone, gihatag ang definition nga memorial stone at the head of the tomb or grave. Sa ito paghatag din ng synonyms. Unsa man nga synonyms sa headstone? Tombstone, monument, and gravestone. O nagyatag na lapida or monumento. Nakaron. Bradron, ang kanang synonym nga gihatag may tungod sa headstone, unya gravestone, monument, unsa man ang pulong the word nga synonym? Ang synonym, Reverend, gingon na different words but the same in meaning. Lain nga mga pagkapulong pero maora ang gipasabot. Likay ka sa Biblia nga lapida. Likay ka sa bagong kalibutang hubad sa balang kasulatan kay matod pa nimo. Kanang lapida English na, kanang lapida English na sama sa makita nato lapida maker. Dili maayo ang usa ka English isagol sa Cebuano, bradro. Do na batay ikapakita nga referensya mga dictionary Cebuano. Kini bang the word nga lapida English word ba na bradro sama aning gingon nga dili siya gustong tawag kulukoy kay kita maoy kulukoy. Ang tubag dili kining word nga lapida dili ni English nga word Bendilio ang atang mahibalo. Basig nagkinulukoy ka bradron. Og nasayop ko apoy ding sakto tong gibalos niya dili kanato dili nga kita kulukoy pero basig ikaw tong nagsukay sa imong mga ngabil nga gitawag og buang. Ako nga paniguro nga di gyud ako mo giingon sa Biblia nga gitawag buang tungod kay nagsukay sa mga ngabil. Kun dili ang mapuriban nga nagsukay sa mga ngabil nga gitawag buang ikaw gyud Bendilio. Katong di na kayo daghan buhok. Kato abot man pud nga dili ta daghan og buhok. Di bali nga ang atong buhok dili na ni daghan basta kay nakulang naman ang atong buhok lugar ba ron. Di bali nga nakulang ang atong buhok basta ang atong spiritual dili makulang. Ang rason kanang kuan gyud kanang buhong gyud sa mga rason. Basahon ako niya man reference ang dictionary gitawag an English Visayan Cebuano Dictionary by Rodolfo Cabunsi. Sa kaparing Jesuita. Niya sa word niya gravestone, kagihubad mo ng gravestone. Kaning gravestone, klaro gid nga English word ni siya. Sa pahina 451, ari ko mubasa og kuhaon tang hubad sa word nga gravestone or gingon nga gravestone noun lapida.
gi-close and open parenthesis Spanish. Spanish word din na siyang lapida, gi-adapt din sa Cebuano Reverend ang word nga lapida. Dili English na word nga English word ng lapida Bindilyo ay pag kinulukoy lagi. Siya nakakita ko na marka dito ay lapida maker. Siya English mo na. Kana ding lapida maker sama dia ay. Panihara guna umingon tag shoemaker. Or sapatos maker. Ang sakto nga English terms shoemaker, pero butang sapatos maker. Imong ang sapatos English na. Maro na nga lapida maker. Ayaw konklusyon nga ang lapida English word. Unya, di man lagi kuno pwede nga ang Cebuan, ang English sagulan dito sa Bisaya. Mabisaya man isagol ang English, ang ilabang libro isagol ba dron? Ado na. Balikan ta pagbasa ang mga hitabos katapusang panahon by Eileen Goldwhite. Tanaw na to Reverend sa pahina nga atong basahon dinhi nga gisagol pod. Pahina 11. Pahina 11. Diha sa mga pahina size man tana bradron. Tanaw na to. Kini. Niya. Librong gitawag mga hitabos katapusang panahon. Diya basahon na to mga punto sa matag tapos Pahina City day brother. Pahina City. Okay, Pahina City. Tanaw na to diri bay pagsagol pod sa Cebuano English. Kaheron nga kun isagol, di man kuno mao. Okay, niya basahon to. Sa matag tapos sa matag pamahayag, among gibutangan og timaan sa mga gikutluan uban sa pitsa sa pagsulat o sa pitsa sa pagpatik sa mga pamahayag sa kapanahonan ni Eileen White. Amo usab giapilan og pipila ka mga footnotes. Cebuano siguro ng footnotes. Amo usab giapilan og pipila ka mga footnotes sa matagbahin tungod sa among giuna-una nga mapuslanon kini nga kasayuran. Karon, ang pangutana di man ka maayo isagol ang Cebuano ngadto sa English. English ngadto sa Cebuano. Balihon man, unang nagtugan ng inyong libro nga gisulat sa imong aganon nga si Eileen Goldwhite kinagsagol ang word nga Cebuano og English. Kaya kanang word nga footnotes usa ka na nga English words. Unya, unsa man Bindilyo matod pa ni Brad Ronay, ikaw gani Cebuano ka, nasagol na sa imong pagsulti ang English, kung libro ka ay di na mao daw be unsa man ang pulong lapidan matod pa nimo lapida English na niya daw be dili ka nagkinulukoy na kinsa mo imong ilaro na kami unya karon nadunggan man ni sa gisibyahan nato Brad Ron ang mga kuan diha unsa ni mga technician, ang mga engineer din nga technician. Bilib na nimo Bindilyo kay dili ka kulukoy. Usa man na sa mga ilhanan diha nganong matawag ka og kinini ang kulukoy. Na kana lang daan. Sa Biblia ang the word nga lapida bisag atong ibalhin bisag di pa nato uyonan nga di ka mo uyon sa New World Translation kung Biblia nga bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Nakaron atong tan-awon ba doon og napabay oras. Okay, medyo ipis ang kay Rebiro no, murag naanagid 10 puntos. Niya ang iyang kuan katong nasay gitermino kay nituo kuno tas atong magtutudlo kay nagbuhat kuno milagro nga saging nya diha kuno nato gihimo nga Dios atong ipabati engineer ang video clipping nga diri namo buhaton ang pagtubag sumala sa iyang gibuhi ang pamahayag diri kanamo. Okay, atong paminawan ang pahayag ni Pastor Bindilyo usa ka pastor sa Sabadista kay para masangkaran ba ang paghatag natong katarungan. Okay. Atod pa nila ilang argumento na dili na kinahanglan ang inahan apilon kasi sa dagok dili na apilon tungod sa rason si Juan Bautista bitaw gitag na wa man apila si Elizabeth nindot mo na murag tro hi friend, relax lang friend relax lang, ingatan nating puso friend, ingatan inyo kung gitawag og kulukoy mas labaw mong kulukoy tarong bago to giangkon ang ilhanan dahil sa ilang ang dahon sa ilang Dios magpahinog og saging Dios na makapahinog og saging na ang kalburo kay mopahinog og saging kapila po na ninyo ka Dios friend
Mamuot pod. Ha? Napay kasay, bahog kasay friend, painom po nagsaging. Espiriti, o sa ba to? Espiritito. Espiritito. Pagkaloo, yung taon, hi friend. Batot pa nila sila. Okay. Katong iya mamuta nga Dios na ba kuno tong kasay kuno nga dahon ba doon nga makapahinog man kuno to? Kalburo pod. O kalburo, Dios na kuno to. Oy Benilio. Pakita lagi siya pagkakulukoy. Oh. Dios na baday kuno namo kay tungod nakapahinog og saging. Sige bitaw na nimo balik-balik. Wala na mo na isulti pero naay na sa tinuod man na nga gibuhat ni master. Pero kana nga elanana kung nagingon me nga si Juan Bautista gitag na wala iapil ang iyang inahan tungod kay ang Biblia god nagtagna sa Espiritu Santo. Gitagna ang Espiritu Santo pero di ka lang mauyon kay wala man ni inahan. Mao nay among paghatag yan nag-example. Unya ningon din siya, Dios bas Juan nga Bautista. Di bitaw Dios. Ang bot namong ipasabot nga ang Biblia pwede magtagna ang Dios sa iyang kabuton nga iapil ang inahan. Pwede dili iapil. Ang rason nimo dayon kay ang saging maong ni Dios me ni master kay nakahimo. Oh, ang Biblia nag-ingon me nga ang ilanan sa Dios ni Dios kung mag-Dios ta sa Dios. Ni Dios ka ba kang Hesukristo tungod kay siya walay asawa? Uy, Benilio, ang pag-ilag sa Dios og way asawa kutob sa mga tawa pa makaasawa. Dios na. Kung ang pag-ila sa Dios nga nangasawa siya, di ang nangasawa Dios na katuwa pa mga asawa wa pa ma-Dios. Ug ang pag-ila sa Dios daghang asawa, di Dios na ang mga Muslim. Atong igsuon nga mga higalang Muslim kay daghang asawa. Mo nang among gipasabot, maway asawa man, o maay naay asawa man, o mudaghan man ang asawa, wala na diha nga ilhon ang Dios diha niya nang dapita. Kay kung may asawa, Dios na ang pari sa Iglesia Katolika Romana. Nganuman, tungod kay gidid-an man sila kung mapari na nga wala sila'y asawa. Mao nga ang ilahanan sa Dios usa sa gipakita, hain ang usa sa mga ilahanan sa Dios nga gipakita sa Biblia, brethren. Anya din ni Reverend dinhi sa Salmo kapitulo 107 bersikulo 8 ug akong pagbasahon nga Biblia mayong balita Biblia nagaingon angay nga magpasalamat sila sa Ginoo tungod siyang gugma nga walay paglubad tungod sa mga katingalahang butang nga gihimo niya kanila. Busa ang Ginoo day. Do na pud usa nga ilhanan nga iyang ihatag kanila. Busa mutuo sila. Nakaron, kinsa may gwapong tao nga makapahinog og saging nga hilaw. Unya nagyama-yama pa kag istorya ug di ka mo tuo, ayaw pagtuo. Pero mao na ang realidad. Pag nag-ingon may nga ang 4:15 tagna na sa Espiritu Santo, ingon man ka nga basta itagna ang Dios dunay inahan si Kristo nang imong giingon. Benilio og dili man day ni tagna sa Dios. Kag kinsa ning tagna nga walay inahan? Kana mo ito baga kay dugay na raban namo nang gi-challenge nimo kinsa nang ikaduhang bata sa Ecclesiastes 4:15 nga inigtungha mutindog og mupuli. Kay dunay pulihan. O Dili man kana Espiritu Santo kinsa na. Mao man na. Tubaga na ha, tubaga. Nakaroon kay magbuhat man ang Ginoo og katingalan. Si Kristo ba Ginoo, Brad Ronnie? Ginoo sumala sa mabasa nato sa Juan kapitulo 13 bersikulo 13 matud pas atong Ginoong Hesukristo nagtawag kamo kanako magtutudlo og Ginoo gusto kamo kay mauman kana ako. Okay. Ang Espiritu Santo usab Ginoo. Sumala kung atong basahon ang Biblia, mga nay Biblia ang pulong sa Dios. Diri kung basahon nato ang ikaduhang Korinto. May oras pa gamay-gamay na lang no. Ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 17 nagpahayag dinhi nga nag-ingon atong pagabasahon. Karon ang gingon dinhi nga Ginoo mo ang Espiritu Santo. O kung ang Espiritu sa Ginoo mao ang ana sa tao gawas no na siya. Kung magisgot ang Espiritu Santo Ginoo sa gibasa ni Brad Rene ganina sa Salmo 107 bersikulo 8 ang Ginoo magpakitag katingalan diya sa ang mga katawhan
O abilidad ba gyud sa Dios nga mopakita? Oo, kay sa 66 18 palikog pagbasa Brad Ronnie, pabor naman dayon nimo ang King James Version dayon sa Bibliang Katoliko. Okay, basahon ako ang gikasitar mong sita sa 66 18 sa Biblia giingon sa pagpayag kay ako nasayod sa ilang mga buhat o sa ilang mga hunahuna ang panahon moabot nga pagatipunon ko ang tanang mga nasod o mga dila og sila manganhi og makakita sa akong himaya. Oh, makakita ang mga katawan sa himaya sa Dios. Unsa nang himaya sa Dios sa ubang hubad, Brad? Sa Bibliang Katoliko, kung basahon, Reverend, din lang gyapon sa maong kapitulo o bersikulo 66, bersikulo 18 sa Isayas, gingon kini sa atong mabasa. Sa pagpahayag gingon, nasayod ako sa ilang binuhatan o gunahuna o moabot ako aron pagtigom sa tanang kanasuran o katawan manganhi unya sila o makakita sila sa akong gahom. Usa sa mga ilhanan, pero dili dawato ni Bendilio. Wala naman tay oras, no? Ato pa unta nang palapdan pa aron makita nato kinsa tong mga tao nga mokumparar. Wala mi magdios sa kalburo. Bendilyo kay nagisguta og binuhatan nga sa tao dili ni mahimo apan sa Dios ang tanan mahimo. Dios ang atong gisgutan dili kalburo nga makahimo. Ha? Og ang kasay nga imong giingon. Miabot na mga oras among gipanghinaot nga nasabtan ninyo nga naagid ay buang nga angay tubagon og naagid ay mga kulukoy nga maghisgot og kanang lapida, English word kuno na. Kauaw bepod mo na iluoy. Kini yung alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio sa ngalan sa among magtutulo, Master Tomas D. Eugenio Sr. ug sa ngalan sab sa kauban nga mga evangelista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. O giniusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos kami mayon hangtod sa sunod ngayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.